One. Maayong gabi, ako si Janji Gonzalez ug welcome to the 4th episode sa atong bagong show sa Magstorya, ang Si Kwati. Maayong gabi usab, and karong adlaw kibaw ka nindot kayo ni kay dili lang usa but duha atong guest sa atong 4th episode. Tara, dungani ko ato silang lisod-lisoron, kulitokon ug ukay-ukayon. Nailhan sila isip ka squad ni Medyo Maldito ug karon sila mismo mga social media influencers na, brand ambassadors ug vloggers in their own right. Let's welcome to the show ang mga makeup buddies ug suod nga barkada, why lain kung di sila Jasper Amorin ug Snake Princess. Hello guys! Hello sir! Magkabi kayo. Kumusta Jas? Kumusta Snake? Sir. Anyway, atong buhaton karon, magpili sa mo kung unsa man inyong imnon, kay mausad akong imnon, magsikwati ba mo or magti. Nya, kumanin niyo pili. Okay, ready na mo? Sige. Igumanin niyo pili. Ako magti lang sad ko kay timan siguro na inyong gikuan. Ako tamong sultihan sa mechanics sa show, no? Very simple. Magpakita ra ko og mga flashcard. Pero gidungagan ni namo karon just because special kayo mo ni Jasper og ni Snake, gidungagan na mo og mga segment. Pero unya na nako istorya, ang ako ibalikon para lang sa atong mga audience katong maupay pagkita nila ani nga show nga magpili mo na ako i-flash sa nga card, unya magpili mo kung si Kwati or T. Kung si Kwati manggani, kinanglan ako'y manguntana. Nya mutugaan mo tinuod. Kung T gani, kamoy mo spill the tea. Kamoy mutugan kung unsa ang angay ninyong isulti sa flashcard nga akong ipakita. So, unahon ako si Jasper, unya magsunod si Snake. Andam na mo, Jasper og Snake? Yes, andam na sir. Andam na kayo. Sige. So, kani akong unang flashcard ipakita niya. Jas, ikaw una tubag, unya si Snake mao ay mo sunod. Snake, ready na ka? Yes, sige sir. Oh, unsa ay Tanang pa siya sir. So, I think. Sir, unsa ang kanang ang sikwati sir? Sige. Kung magsikwati Snake, kung sikwati gani imong pilion ha, kita kani, unsa man ni siya? Baby boy. Nasa flashcard. So kung imong pilion sikwati, Baby boy. ako'y manguntana sa question. Kung imong pilion T, ikaw mo spill the tea, ikaw mo storya party ani nga word, unsa maning baby boy sa imong sabot aning baby boy. So, unahon ako si Jasper Snake hanya, ikaw sunod, tanawa si Jasper. Unsa man, si Kwati or T? Jas? Kung imong pilion si Kwati, siya mangutana sa question. Yes. Wala akong ganahan gyud ni Snake, oh. Nawa sila. Sige lang. Sabo na lang, edit ra na ko balik. Nawa gid sila, oh. Pakuan sila. Magsitawag na. Sa internet niyo dali. Pastok ato maslo. Unik. Dito oh. Anara. Sir, naputol. Way kaso. Okay ra gid kayo. Ano to pilang to? Lagi na record na maka. Akong balik ko na. Snake, sige, nakuha sir. to nimo. Just mao ni akong unang gi-flash nga flashcard unya baby boy. So kung unsa may pilion nimo Just, si Kwati or T? Kung si Kwati, ikaw mo tubag sa akong mga pangutana. Kung T, ikaw mo spill the tea. Okay, sige sir. Kasabot ra. Si Snake, kasabot ra. Sabot na Snake. For example, baby boy. Nya, pili ko na kag si Kwati. Pasabot ana kung pili kag si Kwati, kay mutubag ka sa mga si Kwati. Mutubag ka sa mga pangutana ni Sir John G about baby boy. Sige. Kung mupili kag T, ikaw mo share about baby boy.
Sige. Ah. Okay. Pero ang pangutana karon abot at iya sa kanang mga baby boy. Depende sa kanang ilang gidala. Okay. Sige, Sir Junjun. Okay, sige. Nindot. Sige. Jazz, unsay mo? Si Kwati or T? Kuan, dibuga man. Ay, sa ko na lang. Sige, si Kwati na lang para Si di ko Kwati. mag-think sa istorya. Okay, sige, magsugod ta. Nakadungog ko, Jazz, nga naamoy bagong squad member nga tawago ninyo baby boy. Basi ganahan ka mo share anak nga storya about anang inyong squad nga gitawago ninyo baby boy. Kinsa man na? Ang Hala. among kitawag og baby boy, Sir John J, naadiri karon. Mo ba? Wali kita baby boy. Baby boy naadiri oh. Oh, dala si baby boy. Mo na inyong pinaka ika number 5 na ninyo? Number 5 na ninyo nga squad member? Oh, kanang naa siya sa balay karon kay nag-stop man siya sa eskwela for a year then amo lang sa siyang gi-adapt. Tag-asa man siya, Jazz. Taga Karkar, sir. Single, available. Wow. Wow! Maligtad ka tika ha? Hoy, Snake! Nya usawa man na ni Snake. Solo ni mo snake. Daghan kay options si Snake, Jazz. Wala raman Sir Junjun. Dawat raman sa nako kay kanang naakoy daghan ay kanang naakoy mga uyab pero di man ko ganahan kay kanang kuan man naamo koy ma-feel man gud nga kanang murag di maayo sa ako ang na-feel ba kanang murag naay lahi nga giapas ako mo nang di kay ko mood. Girlfriend? Hindi ako pas mo. Hala. Pero kanang gusto ko kanang lucky Sir Junjun ba nga kanang tarong ba nga kanang ipareha ko sa kanang mga babae nga kanang sila mo'y interesado nga makikita nako di kay kanang ako pay hasulon. Lagi, no, Snake, Kasi sakto babae daw siya, sir. Just nakoy panguntana nimo kani ikaw na lay bala kung ganahan ba nimo tubagon but just want to ask this question. Kana bitaw mag-makeup, di ba? You're known to do makeup. Hinumdum ko dinhi sa balay. Mag-makeup ka ni Snake, no? Unya sa mga kanang na kay makeupan kung naay kasal, na magunay stereotype nato ba? How do you kanang look at this stereotype nga kung ang mag-makeup kinang babae ra unya makeup artist ha? I'm saying makeup artist kay karon panahon na murag pwede naman mag-makeup ang mga laki, daghan ng artista nga ga-makeup, daghan na sad mga Koreano for instance, no, mga mag-makeup na mga laki dito sa Korea, they just kuan grabe kay na sila kanang kuan sa ilang naong. Pero kanang mga makeup artist na manggudtay gitawag nato nga stereotype nga ang mag-makeup artist mga babae ra gyud na or mga LGBT. What can you say about that kind of stereotype? Kuan sa kanang sir, kuan magud like sa atong tradition sa Philippines, it's not normal nga naay mag-makeup nga diliin ana ilang makita, like it's very new to their eyes nga lah gapulo lagi ni gabarog lagi ni sakto ang ga-makeup nato. Actually, I always get that especially sa akong mga new clients, but karong panahon na sir, dili na kayo siya common. Before nga like way back 2 years ago, pero may pa ko na makuha nga question, but now since like into K-pop na ang mga tao, into inani na ang mga tao, daghan nag-diversify na ang makita nato ba. So dito siya na stop nga kanang stereotyping nga lang nganong inani atong makeup artist, nganong inani mo ni siya barog, murag na stop na siya karon sir. Pero like before tinuod yun na, pero may yun na nga nganong dili ka bayot mang istorya nga makeup artist man ka, nganong inana imong porma nga makeup artist nga ora inana gani. So Bitaw, no? Times has really changed, Jasper. Akong nabantayan gyud kanang medyo modern na gyud ang panghuna-huna sa mga tao, no? Especially ang mga millennials ug Gen Z. Siguro katong mga edad-iraran malibog sila pero kanang dili taon ko edad-idaran, no? Grabe ha gid aning Kevin makabash nako Jas. Anyway, nice sound effects kilid. Snake, na ako'y panguntana nimo, nami i-flash sa screen ba video ni siya, 5 ni ka short vid niya. Tabangi mi og storya kung makahinumdum pa ba kaani atong sugdan sa first nga video
Mawari ko na ako Mark. Kanang ayaw pa Mark oy kay mawa ka Mark kay mawa masapo ko nimo. Kanang plano mo ta magsisulit ang tanduha kay kita ra magsugot sa amin. Mark, Gwapo naman na puti gani kay kadira oh. Wala, di ko na pulo na pulus. ikaw ra po lang akong kanang lapos akong sa akong kinabuhi magsige ko kuna una naman Mark oy ang sugod sa akong pagabata mo nang nagpataas ako buhok Mark aron mo angay ko na ako aron magwapak ko. Nakakita na ko kay laki Mark ikaw Mark mo nang hantod karon na ibok ko digida ra akong 17 lagi nasugod kog ibok nimo Mark kay 14 akong edad. Mark panguyab 14 pa daig ka. pa na ko Mark ba ikaw na rin panguyab panguyabin ako. Oh. Thank you Mark. Salamat sa baka kay ayam na chutan duha Mark. Kana din ana jud ko malmahalan kita. Malmahalan kita Mark. Mahal na mahal kita hindi ako makakapayag na may iba kang babae pa. Papatayin ko kung sino ang babae mo, ikaw lang mamahalin ko. Lahi ra gani Snake. Pero ikaw gani mag wala ko makigwapo ba ka ganahan ba ako nimo. Di ko mahilak oy. Ina nga kadagabi na tawag-tawag na. Unsa? Dili ko mahilak lagi kay lami makagot. Mas dek Kuan pa ka kubuongan ko sila. Snake, kahinomdom pa ka ato Snake? Okay, nandun pa kami sa Junjay kanang kadato na ko sa kanang plaza kay kanang ilahang tawagan na po si Mark kay kanang po sila na po ko na kanang permit ra man mo tawag ato na katong video kay kanang naabot man si kanang Donald mo tong gibidyohan ko nag-upload ko na mo tong wasa ko nag-expect nga mag-viral ko ba maura pero kanang kalingawa imo ra magud ko kanang kalingawan sa mga bayad kung sa una gud kanang ilakong kabuangan ba kay kanang kuan pero tinuod to nga kanang naas ko sa number de Marco kay friend man sila pero kanang posisyon ko pa na si Mark kung katawag yun. So fresh ni si Mark Pero na. Snake, mangutana ko nimo katong imong kastoryas telepono si Mark gyud to. Si Mark. Be na ako'y i-flash sa screen tanawa ko no kung mao ba gyud ni si Mark. Kana mao na? Dili. Di daw mo sir. Dili ako sa Mark pero gwapo sila pero kanang dili na si Mark. Pagkasad ba ya? Kana. Dili lagi na si Mark dili na si Mark. Di mo na mao. Dili na si Mark dili na. Snake, mao na nga Mark, Snake dili. Dili na ako si Mark. Actually, Snake, mao na among kauban ni Snake si Mark Rosell. Mark sad siya Snake. Pero panguntanon ti ka Snake, katong higayuna Snake, December 25 man to, ni viral to imong video sa magstorya to nato gipost to ni Weg atong panahon na niya nisikat kay kag ato Snake, di ba? Grabe gyud imong kasikat niya. Nakahinumdum ka. Wa ba ko kalibutan ba ato ba Sir Junjay nga kanang kuan ko ay kanang ingon ato na today ang kanang na ay kanang nahitabo ba wa koy kanang kalibutan ba kay kanang wa koy cellphone wa koy kuan kanang wa koy kanang alamang gid wa koy kanang ay kanang wa ko kabalo mo ay kanang gidawat ra pud ako nga kanang naingon ana ay naingon ato na sa akong life kanang karon. Bitaw Snake, hinumdumi i-flash nako sa kuan ha kato pagbisita namo nila Kevin, nila kuan Rodel ni bisita man minimo di ba? Hinumdum ka ato December 29 to ni adto mi sa inyong balay. Inyo man ang balay Snake ko, pudi naman na mao karon nindot na kay inyong balay tungod kay gita si Snake si medyo maldito nakatabang man gyud nimo og maayo nya. Ikaw ning kayod sad ka og maayo, mao na atong gisakyan Snake padung sa inyong balay. Kanang tricycle man siguro nang naas likod kay padung sa inyo sa una mag-tricycle rabiya to. Inumdum ka to Snake? Mag-tricycle na. Pero karon mo na inyong balay tanawa. Para ba kay giilad ay kanang giilad sila nga kanang Pilipiti ingon ay kanang biti tawo na sa tag
50 taon nga. Di mo tag 50 ang usa ka tawo tag G man ang pliti. Dili sila. Oy, banga day sila Mahal. Mahal eh, kaya mong nabayran ato Snake, no? Kevin na banga Kevin. Dili sila tag Dili sa banga Yo, Kevin. pliti sila tag G man pliti dira oy. Dili lang mo. Pero Snake, di ba, katong tungod ato nga video Snake nga ni sikat na kay ka, nya mo to'y hinungdan nga nakasugod na ka sa imong pagka-influencer, di ba? Oh, Magkapasalamat jud ka atong Mark Snake tungod niya nisikat ka. kanang pasalamat po ko sir kay kung di po tungod nga naka-crash ko niya o kanang naipo ko niya. Isad ko mas ay kanang masikat pud kay ay kanang mag-viral pud kay kanang kuan wala man sa koy ay kanang nahog ra siya sir nga kanang nakachampa ra jud ko kanang kuan ba kanang nasultihan jud ko kanang Sultihan. kuan kanang kuan nga ay kanang mayngon ato ang panghitabo. Mao Pero gyud. mas okay ra sad kayo pud akong life ako po pasalamat sa Ginoo nga kanang nakadugay pud kay kanang kuan pud kaysa magantos pud ko nga sa bul nga wa ko'y tarong trabaho na lusyang kay ko na haggard sa mo kanang kuan wa jud ko'y kanang wa jud ko'y kanang panamit jud nga tarong jud na Siya mo man. mabutagan ko sa kanang plaza sir ba kay kanang kuan mo sige makuglaang sa plaza na kanang inigog mahagar kay ko ingnon ko sa kanang mga big shop kita kanang maninday pa kay nga na uy pag-ilis ko uy Yan kanila. uy pag-ilis ko uy ingnon ko na lain digit Unsa may message nimo ni Mark karon Snake nga di naman wa man mo magkadayon, unsa may message nimo ni Mark? friend raman Mr. kay kanang atong una sir nagkita Mr. kay kanang na ma-ride mo to nako nga kanang mang libre ay kanang magpalibre daw kuno siya kanang beer daw kuno kay kanang magiinom daw kuno nila na wala ay kanang ingom sa pud akong friend nga ayaw lang hatagis kay kanang ingnan lang nga kanang wala ka part. Pagkat niya nga kanang Beer day no, dili day si Snake, si Beer day ay. labo kanang di pa ka kuan na ay kanang managan Snake ng blush lagi ka Snake. Ibog yapon kang Mark Snake. Ibog gapo siya ibog ba daw gyapon? ang friend na lang kay kanang kuan man mangita na lang Mo na ikaingon just no nga first love never dies. Sakto ba na Snake? First love never dies. Ang imong first higugma kay di gyud na ma-erase imong heart. dili pero ma-erase man ko tugayan man kay makabubuon ra man ta kay kanang ma-realize ra man po sa atong kagalingon nga napay mas daghan makakita ra kang lain. So false tong first love never dies, sir. Anyway, sa mga wala kabaw sa tinuod pod ani nga ni Snake Princess kay kinsa man gyud ang iyangan. Ikaw na lang sulti Snake, kinsa man gyud ka Snake sa tinuod gyud. Di ba Mark manggihapon sad ka? Saman pangan Sir Junje. Tinod pangan. Imong tinuod Mark ngan. Antonio Abusejo. Mark Anthony Abusejo. Mark sa di ay gihapon. So kato imong kastorya, ikaw ra siguro to. Dili. Ako dili. Ay kanang I did na lang ako mention maulot ako followers pa siya nako ba sa Junji kanang malain niya antina. Followers Sus artista na gyud kay tinubagan si Snake Princess ay. Anyway, hasta kani si Jasper, di ba? Mark pud ka? Mark Jasper. Mark Jasper Ralios Amorin? Amorin. Yes, sir. Grabe, ang mga ka-Berks ni Roy, mga Mark mangyod. Kana inyong fifth nga squad, kanang baby boy, dili sana Mark. Mark ka, dala siya mo tubag. Mark ka, Fred. Dili, Alfredo rawan ni sir. Alfredo Alesna. Alfredo, taga-karkar gyud ang apelyido kanang mga Alesna. Wow, grabe. Mga lumad na taga-karkar. Anyway, Snake, itong mga ngano man nga Snake Princess may gigamit nimo nga pangan. Unsa man gi nahuna-hunaan nimo nganong Snake Princess man? Wa kay kanang kuan man sir kanang gana kay kanang sa una mong good sir kay kanang bisad tuod sir nga kanang wala tay beauty sa una sir kay feeling gwapa gihapon ta bisan di kita gwapa pas nuod lang pero kanang
kung usa jud ang ato ang pinakaganahan jud nga kanang bet jud nato mao jud ang atong ipangalan mao nung na si Francisco kay kanang tanawan mo kung mga enemy sa una nga daghan nga bisan unsa nga enemy na lapo kay mabit sa baang kanang si Francis naa jud na sa One Piece jud ako Kuha. kuha dyan kay kanang gana ay kanang sa una kay kanang tanaw ko TV kay magkatawa man ang ako ang mga ay ka magkatawa man ang kuang igagaw kay kanang ilaham kung sugo no si Princess kanang mura gubahan ni musik wala man kasi si Princess kanang mag core power mo nila ako man sila kanang kay kanang sexy ba tibuhan ko na Power daw si Sir John Chick. Power Sige daw no, siya. power ko no, Snake. Power ko no. Lolo, power si Sir John Chick. Patay. na mahimo ay kanang mahimo dayon silang kanang sa tuwa kanang pato Oh, maibog man na si Sir John Chick no basta imong ananon sound ganito ni Snake para maibog ang kanang kung ano nila kanang mga marine nga kanang mga guard ilang pa iyang heart na pagman kay bagar sa mata mahimo ring bato. Pero Snake, imo sa gigamitag power si medyo maldito kay ingon man sa hantod karon wagid kuno nimo sa sugta. hala. Ay dili mi uyab dire di na muyab na ko eh. Wala ni tugot niya. Di ikaw man, wa man ka nang di man kuno nanguyab man sa nimo nya, wa man gid kuno nimo sa sugta. Wala siya nang uyab na ko bakat na. Hala bulgaray da ini. ang iyahalang Sir J kanang tabang-tabang lang nako Sir J kanang wala ma ay kanang okay ay kanang happy ra pasad ko kay kanang ko dako siya natabang nako na kanang bita-bita harapod karon kay kanang mahalan halin na sa kong blacket ay kung sa una. Wow, grabe. Sa una gid ko managad daw sa una. Just na ako'y i-flash sa screen no poem ni siya niya tanawa ang poem niya naani siya line nga I think it was destiny that I went to the city to look for my fortune and the fortune was she. Kinsa may naka-inspire nimo ana nga poem Just? Ay, Sir John J, ginoo ko kuan. Kuan na English class na mo sa una sa USJR. Then sunod kay gipahimo mig poem sa among teacher nga 20 minutes. Kung sa magyo akong himuon, kana ako nahimo within 20 minutes. Di Wow. pa dali man me. Tumo na ako nahimo. Grabiha, giniga gid ay sa imong creative mind or creative juices nimo nga ni flow dayon in 20 minutes. Just pero naa ba to special someone ato pag suwat nimo ato nga poem? Crush lang. Dili crash landing on you. Oh, gikuan lang nako, gilink lang nako ang kanang mag-crush ka ba niya. So para makasimo nimo dayon, maka points dayon. Nya imong gitag, gipost nimo sa Facebook yung gitag ni may imong crush. I-post ko to after na nakadawat sa grado sa among gihimo. Nya sige na ako'y lain nga kuan ha i-flashcard nya ikaw gihapon Just una kag choose kung kuan kanang imong kuanon si Kwati or T ha? Namiya. Si Kwati or T. Si Kwati na lang eh. Well, Just, di ba, taga Hilongos man ka, Hilongos Leyte. Ilongos Leyte. Si Snake Princess gani, taga Tubigon, Bohol. So, pareho mo, pangutanan ako ninyo, nganong namiya man mo sa inyong mga lugar? Ang usa namiya sa Hilongos Leyte, ang usa namiya sa Tubigon, Bohol. Just? Kuan. Sige. Kuan mo good sir, if naay opportunity for you to grow, then grab that opportunity kay dili sa tanan panahon natagan kag opportunity ana kay pwede man like after college pagkahuman na og eskwela pwede man kumubalik sa among town sa among province pero I stayed in Cebu because I see myself growing in Cebu with the opportunities nga akong nakita and then luckily na-grab na ko ang opportunity nga kung asa ko karon and I'm so happy about it. So Snake, ikaw na sa Snake. Ikaw, Snake, ganong namiya man kas Bohol, nga naman dito smart. Oh. Di na importante ng mga laki-laki kuya ay kana Sir Junji kay kanang kuan ang ato lang dili kanang mag-focus lang ta sa ato ang naabtan karon kay para maka-focus ko tabang sa ako ang mama o kanang ako mga manghuro papanahon na kanang kuan po ay kanang
wara sa lain po gisalikan ako rasad ang ilang gisalikan kay makakaon naman sila tarong basta na ako sa kanila ug mulit sa ko sa mga natin makapadala sa kanila kwarta pero karon man unta makauli man unta ko perminti unta pero ubit man kanang okay pero kanang okay ra man sa dila nga perminti ra ko diri magstay sa kanang Cebu kay kanang kabalo ra man po sila nga kanang mga maayong tao ang kanang mga kuyog na ko diri sa Cebu kanang okay ra kayo. Wa na man gyud ka kauli, Snake, pila na siguro kabuan no since March. Wa na gyud ka kauli. Stricto ra ba kayong tubigon, dili basta-basta makasud didto. Unsa may message nimo sa imong mama, sa imong mga igsuon, sa imong papa, na ba kay gustong ipaabot nila nga message? Mrs. Ay kanang ang message ako nila ang kanang ayaw lang mo kabalaka kay makauli ra gihapon ko puno na kanang magkita ra gihapon ta kanang mahuman ra lagi ni hapit na magkita ra kita kanang paabot lang kay kanang kuan mao ra mahuman ra jud ni Mao gyud. Anyway, just ako manguntahan ako nimo namiya. Pero namiya kag Hilongos Leyte kay ni balik ka ani kag Cebu because dinhi nimo nakita ang imong career, no? But imong love of your life dinhi basad nimo nakita? Sa una. Gibiyaan man sa ko sir, Sa una pag college siya, gibiyaan man ko, giahak. Siya ato mga tanon. Ingon si Roy just you are a salutatorian and you kanang are a top of your class, di ba? Ni work ka with SGV. But again, gibiyaan sad nimo because ni choose ka nga mag social media ka. So namiya na ka sa Hilongos, namiya pagid ka sa SGV. Pero wa gina nimo bayai imong love of your life karon or wa pa kay love of your life? Gibiyaan lagi ko sir, loya sa kaya na ko ani eh. Gibiyaan ako akong kuan. Namiya ko si Longos, namiya pag ko sa akong career. So gibiyaan mo sa ko sa akong love of my life. Pero kaning imong career karon nga imong gisudlan kaning pagka social media influencer nimo, happy gyud kay ka ani? Okay, mo naman lang ni hold para nako, Char. Bitaw, happy kay ko. Happy kay ko sir kay ani mang sa kung unsa among gibuhat karon, mura man gud siya og like you're working but at the same time you're happy with what you're doing. Dili gani siya like mumata ka karon then maghuna-huna na sad ka nga ay manrabaho na sad ko. Kuan siya like mumata ko karon nya manrabaho ko unsa kong buhaton, unsa kay nindot, murag something inana gani. Pero imo giding passion siguro no. Like, lingaw kaayo. You chose passion over career gyud kay di man ni matawagan ni nga career siguro just ang social media influencer no kay love gyud nimo meaning you do it every day and even many times during the day no kanang pagbilag pag social media pag post mao gyud ni imong murag passion gyud. Yeah, murag inana gyud siya sir, passion gyud kay ni namo nga litanan kay lingaw mo kay mi ani. Sus ka imagine lang gyud ko ninyo diha sa inyong balay ni Roy or unsa na balay ni Meldio Maldito Balay ni Medyo Maldito. how creative juices are overflowing diha no when you discuss kung unsa mga content inyong himuon mga prank mga unsa pa na diha siguro nya lami pa kay kaon permi mga bilao mga unsa na diha Bilao ni Maldito gihapon. grabe so are you saying you are now living the life? o bitaw sa Gigi grabe ito kayo kanang Siya ito, kanang mga fans pa nga kanang mga butang kay mga magpadala og kanang mga foods kay kanang perminti ko kung mabusog usahay kay kanang isik mo palabi kay tambok sig kay ko magpalabi kaon. Di ako tong tubagon sir. Oh So- yes sir. I'm living the life nga I never imagined I will be in. Kay before sir, ako yung gi-imagine sa akong self is I will be someone in a company nga dako ko position like nako sa business naka suit and coat and earning good money so inana gyud then I even envision myself going abroad kay para ako ang mahimong breadwinner sa family but sukad na sulod ko sa social media wala like gid ko nga
Ganong dugay man kanina ko na realize nga naman day nindot nga life aside from being an employee. So mo na siya, mo nang happy kay ko gyud kung asa ko karon. Wow. So guys, katong gusto mo sud og social media, there is Medyo Maldito as your inspiration, and now there is Jasper and Snake Princess as your inspiration, no? If you have the creativity, the passion, just go for it. Kay tanawa sila, they are now living the life. Inumdum ka, Snake, di ba? Katong ni bisita minimo didto sa Tubigon katong December 29, 2015, imo ming gistoryaan nga mamuak kag lubi og mamunit og basura kaniadto. Pero karon sus mga laki na ang mugukod nimo. Unsa naman gyud imong kinabuhi karon, Snake? Karang naa na kag kondominium, na nakas balay, lami pagkaon, makapalit na kag mga sanina. I-share sa imong pero sir, di na ko kailangan pa mamato mga sanina sir, kay ang kina ko mga gipagsuot sir, kay sa mga fans sir, kini tanan sir, kini mga sandal, kini ako ang mga ngani sir, kini mga relo nako sa mga fans sir, gini sir, gipanghatag sir, pinangga ko na mga kanang sponsor nila ba. Sige mo sila o kanang patalaw, o baganahan sila. Sa una siguro, Snake, ikaw patoy mo sponsor og mga laki, pero karon ikaw na sponsoran sa mga sponsor nimo sa nina, sa relo, sa pagkaon. Kay ako sir, maog yun na sir. Karon kay kanang sila ay kanang mo sponsor lagi sila nako, permit lagi mo nang mas social ko karon na kanang nakaya ako ang mga ay kanang Isa ka kuno ang. nakaya ako ang bago, hinatag ra po ni nila sir. Grabe oh. Tas tilan ngilngiga gyud ning Snake. Hinatag lagi nila sir. Ngilngig kayo. And lipay na ka, Snake, lipay kay ka sa imong kuan karon sitwasyon, or usahay magguol gihapon ka kay layo ka sa imong pamilya. Mag-uol ko pero kauli-uli bitaw ko sa mga bitaw sir, pero wa man ko i-choice man nga wa man ko mabuhat. Paabot na lang, pero murag ma-feel naman na sir nga murag Hapit na gyud. hapit na gid mahuman. Mao gyud. Pangadjian lang nato, no, na may bakuna si President Duterte na ningkamot naman gyud. In fact, gibudgetan na gyud niya bakuna para nato. So hopefully di na madugay, Snake, but enjoy lang gyapon ka diha. Anyway, magstorya tag pamilya, and nahibaw-an ako nga puro mo breadwinner, no? Si Jasper ug ikaw, Snake, breadwinner. And nadunggan sad nako nga si Jasper unya si Snake tinuod ba nga kuan kanang broken family mo gikan? Ako. Ikaw, Sir, Jas. dili ko breadwinner sir ha. Si Snake di ay ang breadwinner. Akong mama gabuhi na wata. Oy, sa imong kita karon, grabe. Sure ko dako na jud kag kita, Jas. Pan mangayo akong mama. Panagsara kayo mangayo. Pero kung answer, unsa gite pumunta na nakalimot ko. Well, do you come from a broken family? Like si Snake ba kamunduha from a broken family, or breadwinner lang gyud mong duha? Ako sir, since kaduha man nagbuwag akong parents, like they first break up pag kuan grade 4 atak ko, and then second is first year high school dito na gyud nga nag-separate na gyud sila, like nag-legal separation na sila. And then kuan, grabe man good, like grabe among experience sa among papa before, like basta brutal. Something brutal kanang mo sulti na lang ko sir ha. Sige. Inani na lang. Kung night times nga magpasiaw mi sa balay, ang buhaton sa akong papa kay pasigaon ni, like kandila ni, pasigaon ng kandila, and then ipaso sa maning camera dara. Pasigaon ng kandila, ipaso sa among palm. Like anaon gid siya. Usara na sa many ways nga iyang think nga good to discipline us nga para na mo brutal kaayo. And then nabuhat man sana niya sa among mama, so motong naka-decide, like kami tanan, bisan minor pa mi ato, ni sulti gyud mi sa among nanay nga nay kinahanglan na gyud nato mapalayo niya kay murag lisod kayo. So moto separated gyud mi sir, and then tanan na mo achievement in life, tanan gasto sukad college, puro to paningkamot sa among mama, like siya gyud ni lihok tanan.
And never may nakakita niya ni hilak, nakahibaw rami nga sige na din na siya hilak sa iyang mga igsuon nga nang graduate na mig college, like ana ang iyang mga igsuon nga inyong mama sa una katong nag-eskwela mo manawag na namo kay maghilak kay asa na po daw siya kwarta kay tulo ba may college sir nagdungan 1 year gap ra ba may first year college ko, akong ate second year college, akong kuya third year college, like mabuang gid ka ba unsa asa ka mangitag kwarta ikaw pa gabuhi pa kasi mong self so mo to. Wow. Grabe Broken sad. family pero gikaya sa among inahan. Mhm. And kibaw ka Just, akong daghan kog nakadungog kog daghan inana nga mga storya Just na gani mi kauban sad sa opisina nga mao sad iyang istorya no, iyang papa kay stricto kaayo, grabe sad kaayo. Although wa man hinuon nagbuwag iyang mama ug papa, pero mao na usahay kanang naasay mga tatay nga brutal sila mo disiplina sa ilang anak. But just believe kay ko nimo, kay imagine with all na agian nimo, nakita nimo sa inyong panimalay, yet you graduated as a salutatorian and you were even able to enter a very top accounting firm kanang SGV. So what made you unsa man ang nakatabang gyud nimo nga naabot to nimo, unsa may inspiration nimo atong panahon na? Kuan sir, choice man gud nato tanan ang atong gusto sa atong life. Like if I choose to take sa nahitabo namo as kana ganing reason para magpasiaw, I can. Pero ang ako mong gipili is ako siyang gi-take as motivation kay na may uban mo ana sila nga maong wala koy maabot sa kinabuhi ron kay guba among pamilya, uli na ko sa balay wa koy makita nga father figure. But I choose to take sa nahitabo sa mong pamilya as motivation nga mas maningkamot kay para mas dali ang among paglipay. Like kana ganing di ko ganahan nga ma-prolong gani ang agony sa akong mama sa paggasto para namo. Di ko ganahan ma-prolong sa dang akong pagantos nga wala pa ko'y kwarta. Nangita gyud ko way nga dali na ko maka-earn, at least mag-give back na nako sa akong mama tanan niya sacrifices. Piliba na ko nimo Just gilngig gyud. Sus, what an inspiration. Ikaw sad Snake, di ba? Karon ikaw na may nagtabang sa imong pamilya, unya daghan man kag istorya na mo parte sa imong papa sa una nga ganahan nimo bang i-share karon Snake sa audience nato sa magstorya sa Sikwati nga show, unsa may sa inyong pamilya, unsa may nasinati nimo katong panahon na nga didto pa ka sa Tubigon? Grabe dito kanang Joy kanang why mga adlaw nga di maglali sa silang duha ni mama kay kanang perminti maguna siya magugubog man gud na kanang maura gyapon ng batasan sir o kanang mahubog na siya manglaka ay kanang makatago-tago ra gihapon sa kanang kalibunan sila o kanang kuan sa kanang kalsada sa kanang kalsada manglakaw gyapon sila basta mahubog si kanang papa kay kanang samok man nabalik-balik ang kanang istorya na mag-away lagi sila lagi maglalis kanang samukan si mama. Pero lagi guys no, tanawa ang story nga gi-share ni Jasper karon og ni Snake Princess, they come from difficult situation ba. Si Jasper from a broken family, si Snake palahubog ang amahan. Pero kung inyong tan-awon ba, puro sila successful karon sa ilang career, sa ilang social media. They are really called social media influencer because daghan kay silang followers, no? Sakto gito imong gisulti just nga it doesn't mean nga gikan ka aning sitwasyon nga madaot sad ka nga imong gamitog rason nga mao na napalahubog ko or mauning naingon ani ko di ko ka-graduate tungod sa akong pamilya, tungod sa broken family, tungod palahubog akong mama or palahubog akong papa or sugarol akong mama. Yet you were able to overcome those challenges. Kamo ni Snake, just what can you tell the audience? How are you going to tell those who are also in the same situation, the same boat ninyo, nga naa pa karon wa pa kalabang, pero ikaw og si Snake nakalabang na, naka-succeed na mo sa inyong kinabuhi? Buan, ang ato manggong stories in life kay kita ra say writer, so if you want your life to be successful, if you want your life to be happy, then choose to be happy and choose to do your best para mas successful ka. Kay kana for example sa nahitabo nako sir, if akong gi-choose nga musundog sa akong papa or
i-sink in sa akong self ang tanan nahitabo namo, then maparihar gyapon ko kung unsay nahitabo nako before which I don't like. So if you want to escape from something na dili ka gusto, do something para makagawas ka ana and will make you a better person. Snake, ikaw sad mausad na imong gihuna-huna katong lisod ka dito sa kanang tubigon, inyong pamilya, imong papa, mao basad nga naningkamot ka para makabaos ka nila in the way nga ikaw na hinuon na breadwinner og nitabang sa pamilya, pag nakabalay na mo unya ikaw pag yun ang naghatag nila ana nagpanindot sa inyong balay og naghatag nila paskwela og para kaon. Sir, pero kanang kuan sir, kanang mao jud sir, kanang ako ra gihapon ang kanang ako ra gihapon ang kuan nila, mutabang gyapon nila. Kanang kuan ay kanang kung unsa ang ilahang mga importante mo ay kanang ihatag nako og kanang muli ko dito kay kanang mali pera man na sila kay kanang mali ay kanang naraman sa ko ihatag mo ora. Snake, na ako'y pangutana nimo katong giprank ka ni medyo maldito nga gibiyaan kuno ka kay moadto na siya kunuhay sa US. Unya perti man nimong hilak ato. Unya ang sakto nako pagkahinumdom murag imong ingon ato di ka maka-imagine sa imong life nga wala si medyo maldito. So unsa man ka importante di ay si medyo maldito sa imong kinabuhi, Snake. Okay, paduol. Bu ay kanang kuan man kanang importante nako siya kay kanang kuan man kanang matinabangon man o kanang tao kanang panagsaon ra kayo sa kanang uban batagsara kayo tao ba nga kanang parihan niya nga kanang mutabang jud bisan dili niya kanang igsuon o kanang kuan kanang lain tao ra ko kanang mutabang siya ba murag kanang kuan siya sa kanang Ginoo pod nga kanang mao na siya dapat nga tao nga dapat ikauban nimo kay mao na kanang Tabang nimo. Kanang mao na kanang mutabang nimo nga kanang mulahot ay mao ra. Kanang dili po nako kaya pud sir kay kanang importante sad nako siya pud kay kung example o pareha lang pud siya sa kanang uban ko kanang di lang pud siya kanang maluoy jud nako kay kanang wa sad mo po ko sir wa jud koy mahimo gid wa jud koy choice. Kibaw ka, Snake, dako gyud kay nagkasing-kasing si Roy, no, si medyo maldito, grabe. He has a very big heart, mao nang gi-blessingan sa gyud na siya sa Ginoo, and kita ang tanan gi-blessingan gyud sa Ginoo tungod ni Roy. Kita manlingaw ta sa iyang gipanghimo, murabag gihatag siya sa Ginoo para mapalingaw ang mga katawhan, labi na karon sa panahon sa COVID nga kita ang tanan medyo na stress ta, pero sa iyang mga gipanghimo malingaw ra gihapon ta. Ikaw, Jasp, giunsa nimo pag ila-ila si medyo maldito og si Snake Princess? Kuan sir, katong nag-work pa ko sa SGB, nagpa-enroll mo ko og kanang gym near Ayala, and then they happen to be the endorsers of that gym. Actually dili lang sa gym but the whole building sila ang endorser ato nga time. And then one time kay adik man kay kog gym adto, so mo to hilom kay to nga gym sir ha. Imagine unsa ka hilom ang gym kay mga formal kayo ang tao. So dili gid ka makiilhanay sa imong mga gymmates dito. And then nalang gyud one time tabian kayo ang among trainer, then sunod kay gamay ra man yung batanon niya to, ako si Roy ug uban niya to na makuyog batanon. Iyang gikuan nga, iyang gipanabi nga ga stiff neck ko, gipanabi sa trainer nga, uy, Boss Roy, kibaw baka kana si Boss Jasper kanang gikuan na ga stiff neck na niya. Dili mi kaila sir ha. Like dili mi kaila ni Roy, nabi lang gyud ang trainer ni Roy nga gi stiff neck daw ko. Then after adto mo na to ni ana si Roy nga, uy bay, kanang gi-stiff neck man daw ka ana si trainer niya. Droel day bay niya mo to kanang nagkaila na mi didto, and then ana siya nga kuyog ta naman ni hapon ta kay naami kanang murag vlog for this restaurant, then kuyog nako sila ni Ben, kuyog nako sila kuan. Ako sa dato kay actually fan yun ko nila sir. Super fan ko ni medyo maldito og Snake. Napakog late adto like
fourth year high school katong nag-start sila fan gyud kay mi sa akong ate. And then pagkakita na ko nila sa gym, kana ganing feeling ganahan kay ko magpa-picture pero ang kaning nga lugar diri formal man mga tao di ko makasulti nga magpa-picture ko ninyo. So katong nga opportunity pag storya gyud namo first ana gyud ko nga lo kanang kanindot ani gistorya kog sikat na mo na to pagka human ato kay nahappy ko kay dili ra one time ang invitation sir ba murag sukad nakailan ako ang iyang uban friends sa industry dito hasta iyang uban friends mo na nga uy kuyog namo and dito nag-start sad nga na-appreciate nako ang life sa mga influencers. I thought manggod nga influencers kay kanang kon lang gani char lang like joke nga work but it's not it's totally like murag gyud siya profession but mas chill lang siya compared sa other professions. So murag kanang written in the stars gid to ang imong fate ato Jazz no murag siguro tungod sa stiff neck. Tungod sa stiff neck tinuod na sir. As in tinuod gyud na tungod sa stiff neck. So pasalamat ka sa imong unlan nga na stiff neck ka ato. Salamat ko nakuyapan ko na stiff neck ko. Na ako'y pakita na sad nga flashcard inyong duha. Mao gyapon pili Sure. si Kwati or T. Kani acting. Si Kwati or T. Kung si Kwati si Sir Junji mamunta na kung T ikaw mo storya T na lang para masuwayan na tong T. Okay, ingon dito Snake. Sikwati na lang. Si Kwati man daw si Kwati daw sir. Sige. Para una Jazz unsa man imuha? Si Kwati or T? Maglimog mo kung sa i-share sir. Kwati na lang sad sir. Okay. Sige. Unsa may ingon ninyo sa mga mo criticize nga acting ra daw ninyo, especially si Snake nga sawayon nga acting ra man na di daw tinuod inyong mga reaction. Kuan, ako ra gyud masulti nila kay ila-ilahon lang gyud nila si Snake in person. Tinuod jud. Karon lang di man ni acting klaro kayo Jazz, di ba? Nga acting ba na yung mga gipang storya nato, di ba? Kanang wa gud siya kibawog unsay ipanguntanan niya or wa siya kibawog unsay mahitabo pero mao gyud na si Snake is who he or she is. Yun. Like mamit niyo si Snake Princess guys, makana gyud mo nga ay tinuod gyud di ay. Like mao gyud ni si Snake Princess guys, kung unsa niyo makita sa mga video nga ma-prank siya, mao gyud ni siya guys. Pero how difficult is it kanang Just no? Kay di man gyud ni acting, mao ra man gyud na. But nabi tay kauwaw sa Just. Unsa man niyo pag-overcome ana? How do you overcome the kanang shame or the kanang kauwaw ba? Kuan, what do you mean kaulaw sir? Kaulaw Kanang when you create a content, di ba? Dili man na tinuod. When you create a content, mag-video man ka, you have to speak in front of the camera. Sometimes, maski pag ikaw ra gani diha, nya naalay nag-video nimo, murag mauwaw man gani ka mo atubag camera. How are you overcoming it? And what's your inspiration nga ma-overcome na nimo? Kuan sir, actually, ang kuan mo good vlogging is kuan sad siya. You will grow when you practice it always. So, kuan, the more ka magsige vlog, the more ka dili na maulaw. And then, kuan sad man good sir, I always believe nga kung magpaulaw-ulaw ka, musamot kag kaulawan mo nang every time nga makating ko nga kanang bati na kayo kung content, ako na lang yung hunan, pabaga na lang kog naon kay kung magpaulaw-ulaw ko, masamot yung kog kaulawan kay bati gyud kay ni akong content after ani orang inana ba. So, practice makes perfect, Just no? Murag kanang anaray lang yod. Anaray lang yun. Tinoo jud, murag ana ra na guys, ayaw na mo kauwaw kung inyo ginang passion, you are a storyteller. First ko naman gid na ang first ra gid siguro na nimo or first 3 ka content iguman ana anaray na nya murag normal na lang, di ba, Just? Tinood sir. Anyway, speaking of acting, Snake, di ba naka-movie man mo ni Medyo Maldito kauban si Akiko Solon nga gi-title gani ato Magbuwag Taklay Kay, no? Magbuwag Takay. I-flash nako ang kanang picture. Kana, di ba, Snake? Hinumdum ka ana? Oo. Oh. Kumusta man imong experience ato, Snake, nga artista naman ka sa sinig yun? Dili lang kay sa social media, sa Facebook, pero sinig yun mismo. Ang experience ako ato kay kanang happy kay ko na kanang mahunaan sad nako ang kagyan ako sa una o kanang unsay kalahian nga kanang
nga kanang naingon akong porma or converse sa una nga kanang kuan wa ko'y tarong biste ay kanang ma-feel ako ba ay kanang social ako karon kaysa sa una nga nara kanang mas nindot ang ako ang life ana kaysa sa una gid nga kanang wa jud mo. Wadya mo. Bulanon gyud. Well guys, kani si Jasper ang iyang hobbies ani og talent kay photography ug singing, unya athlete pagyud sa lawn tennis. Uy, hilig day ka mag lawn tennis just, no? Nya si Yes. Snake sad ang iyang murag kanang hobby ani, ambot matawag ba natog hobby, ang beauty pageant. Pasample ko no, Snake, unsa man ang mag beauty pageant kitay ikaw contestant number 1 nya. Unsa man kuno nimo Snake? Sige. Pag-introduce sa imong kaugalingon. Introduce imong kaugalingon. Miss Universe, may Miss Universe Philippines. So introduce yourself. Ay nganane Ay tarong nga ang voice dapat. Oh, mo niya microphone. Oh. Okay, go. Hi, my name is Hi, my name is Nick Princess. Hi, good evening everyone. My name is Nick Princess 22 from Makaas, Tubigon, Bohol. Wow! Sakto gyud Kevin no, mao ra gyud isulti ni Snake Princess Makaas, Tubigon, Bohol. Ikaw Jazz, pasample ko ng kanta Jazz sa kanang kuan. Unsa may pakita ko na imong singing talent. So may Alfredo unsa may kanta ko an. Gabi. Tasa man na uncle. Ana lang so may kanta kalibog basaray ko ana lang. Happy birthday lang. Or Merry Christmas. Ana lang kanta na lang ni Roy. Oh, sige. Nice na. Katapit sa. Sure. Sure. Ay, move on, murag uyab. Taman raman ka sa murag. Selos. Batiya man na to, sir. Balik, sir. Okay na kayo eh. Tama na to siya. Thank you, Jazz. Thank you, Snake. Inyong mga followers grown sa YouTube, niabot naman og 415,000 kang Jasper, no? Unya, kang Snake, niabot na og 241,000 gilngiga. Snake, 241,000 na ka sa YouTube. Sus, pwede mi ninyo ma-sharean sa inyong kaagi giunsa na ninyo unsa ang hard work nga inyong giagian para lang yun nga maabot na ninyo ang 400,000 ni Jasper ug 200,000 plus ni Snake Princess. So, ikaw na, Snake. Sir, sa isa ka buwan sir, kay kanang kuan mi sir kanang kada 1 week kay murag maka-video, maka-vlog mi ni Kuya Jumboy og kanang tulo or duha ba ana mga ingon ana sir. Tulo duha inyong i-post nga moabot Ikaduha ka sa isa ka 1 week. Sa isa ka 1 week. sa isa ka 1 week. Ako na sir kay sige mamig kanang video sa una nga kanang kuan kay para mas mudaghan jud ba ang kanang subscriber maura. Pero Snake, ingon sila nakadungog ko nga magsigira man kuno kag ML tinuod na. Halat dunggan. Sige na kung email sir pero kanang okay ra man sad pud sir og kanang mag-email ko sir kay kung unsa man sad pud ang kanang ilahang iko answer kay mo sunod ra man pud ko sir kanang ko pero lisod kayo ang email ron sir kay kanang usab na sir kay kanang ko answer og kanang palalitan og kanang ma-ipti ka kay di na ka makaduwa gyud. Lisod na daw ang ML, sir. Ang ML lang lisod. Unsa na ang level Snake sa ML? Gamay pag Raven mythic sir. Mythic ka. Mythic. Legend. Ngano di man ka mo stream Snake? Mag-streamer na unta ka? Wa kay planong mag-stream Snake, magduwa ka nya, mag-streamer ka? Ambot lang sir, mura mo kog maburingan ko sir ug mag-stream ko sir kay mag-focus magduwa ko sir na una
una ko mag-stream ko kay kanang murag maay kanang mabanga na hinuon ko sir muduwa hinuon ko. kay kanang magtagat ko mga fans nga Malibog ka, malibog ko sa kuan na mapatay na hinuon ko doon na mga sakit ra ba kayo mga kontra ra ba. Si Kuan ra ba Snake, si Rigo Snake, gusto ko no siya mag-streaming Snake. Kay mao sa na iyang buhaton Snake, magsigilag computer, di na magtuon. Nga alas 3 nas buntag matug. So unsa may ika-advise nimong Rigo Snake? Ay mag-email po din si Rigo Daypod. Ambot kung ML ba na iya or unsa na yan duaon nga tag alas 3 na mas buntag noon matug Snake niya. Valorant niya ganahan siya mag-streamer sa Snake. Unsa may ika-advise niya? Mas maayo pa mag-streaming kay kanang basta mag-google lang kanang streaming kay kanang kuan pero ay kanang maoras basta mag-google kag streaming kay kanang na pagka-vlog ra sa ko para maka-income sa kagamay. Basta mag-google lang gid sir. Ikaw Jazz, unsa man imong journey leading towards kanang YouTube, towards your 415,000 followers? How was that journey? Kuan, lisod. Lisod kasi sir. Kay kuan manggod, for example, relevant ka karon, how long will you stay relevant? Sus, tinuod no? Mo gyud na ang among permi mo sa na actually since sukad if mag social media influencer ka, wala na kay boss. Ang imong boss na lang is imong self. But ang imong other boss ang other boss than yourself is pressure para mo stay ka relevant sa industry. So mao na every time nga wala mi upload then wala pa gyud may client mo ana gyud mi nga kinahanglan makamake ka og content nga quality nga mo tan-aw gyud ang tao. Kaya mga tao sad karon sir, grabe ka meticuloso kung bati imong content dili wa gyud na sila paki. So make sure sad nga ang imong i-upload kay at least man lang kay baw ka nga ma-enjoy gyud ang tao, dili ra kay bisan unsa na lang gyud ba. So wa man gani kay boss pero murag ang boss na nimo as you said, pressure. Oo, kana gyud. But where do you get your inspiration? Unsa may imong kanang mga ideas asa man nimo kwaon? Depende sir, like mostly kuan ra sad namguni na for example usual scenario sa balay ga cellphone ko like kanang kuan lang chat lang ko then sunod si Roy gakaon then mo kadit lang mig chika nga hala nindot lagi i-content ang inani like inana gyud among scenario sir like magstorya mi about food ko na then magstorya mi about food nana po mo kalit og pop up sa mong utok nga hala what if mag-content og inani no mga inana gani sir like randomly you won't realize nga naka-think na day kag content ana nga time nga nagstorya ra mo then amo na dayon na isuwat nga kani nga content nindot ni then i-schedule na dayon namo kano saan namo to pangbuhaton nga content sang among na think. Mao na akong nadunggan sad ni Tinkerbell no kanang spontaneity kanang murag kuan lang yun kanang unsa lay day to day nga inyong gipangbuhat maka idea ra gid mo og himo og content nya mao no na relatable kayo kay inadlaw-adlaw mao sa nagipangbuhat sa mga tao so mao sad na nga makarelate sila. Just mauntan ako kitsa may mga members na ninyo karon matod pang medyo maldito the more the merrier man nya karon pila na gani mo kabuk 5 na kuan actually sir si Medyo Maldito, Snake Princess o kana naraday si Glester, si Kim og si James and then karon kay nami gipang sultian nga mga like sila Alfred nga pag vlogger na sad mo kay kuan man gud ang goal gyud nakuha ra sad ko ni Roy nga kuan man gud the more ta sa industry, the more ta maka-bring up sa Bisaya industry sa national level. Ngilngiga ninyo og kanang concept no you don't look at it as competition di ba kay some other people will look at it as competition but kamo cooperation collaboration the more the merrier no nya naapagyoy kanang idea nga it brings the voice of the Bisaya kanang to the national arena. Grabe. Guys, sige na mga Bisaya, asa naman mo? Sunod na mo. Adto na mo sulod sa bahay ni Medyo Maldito. Ana ba? Just, kung naa maganin sila unsa to dito sa Manila, PBB, Pinoy Big Brother Balay ni Kuya,
dinhi sad sa Bisaya, nasa tay balay ni Roy or balay ni Medyo Maldito? Oo. Curious lang ko, Jazz or Snake, no? Ang inyong supporters, gauban man mo ron sa isa ka balay, unsa may kuan? Unsa may what happens in your day-to-day diha sa balay? Siguro, Kuan. nagkuyog ra mo, naara mo diha, everyday kuyog mo, igka mata, nya, hantod matog. Kuan sir, depende kay, for example, lain-lain magud mi og kanang line like si Roy kay, for example, daghan man siyang client, so inigmata niya, buhaton niya ang mga deliverable sa client. Then ang ako sad is ako man ang model o client para namo, so inigmata nako mostly makig virtual meeting ko or physical meeting sa client. Si Snake is kana sad mo shoot siya for client or mag ML. ML, Ay, Snake? dili ka mag Ayaw deny, Snake. Ana ko anti di na ako managad dila kay kanang sila Nag ML. Wala yung managad man ni si Snake. So, Sila- Ano guys, party tayo guys, ID ninyo. anyway, kanang just na ako'y kuan, ang atong second segment, truth or consequence. Pero naatay twist karon kay duha man mo kabuok, dili ko mo pakita og flashcard. Instead, munguntana ra ko nimo just kung truth or consequence ba. Unya si Snake ang manguntana nimo. Di ba? So kung na ako'y muntana ko nimo, Snake or Snake, ikaw manguntana ni Jasper kung kanang truth or consequence ang pilion niya, ikaw manguntana niya question kana yung lisod kaayo nga panguntana, Snake, or kanang sekreto nga ganahan nimo makahibaw ang mga tao. So Jasper, truth or consequence? Truth. Okay, so Snake, ikaw pangutana ni Jasper, pangutana sa pangutana nga ganahan ka makibaw or ganahan nimo ang mga audience makibaw kay truth may ang gipili. So kinlan tinuod iyang tubag. Why baka? Kisin ka na ko. Unsa ay kanang nagipok na ako'y kanang gilibugan nimo Jasper. La. Kanang laki or babae. So, ikaw man ang mong ganahan. Ha? Ikaw ang mong ganahan. Ala, tanawa Snake. Si Snake, si Medyo Maldito, wala ni mo sugta. Nga si Jasper sad. Oy, ikaw kuno iyang ganahan niya. Sa man ka? Pilihan pa kay ni sir. Gusto lagi daw niya kanang lalaki nga mao daw mo libre niya, mao daw mo gasto para niya. Kanang siya gyud panguyaban ba? Di daw siya mo gasto. Diya, ikaw ganag hustle sir, dapat sa o. Hustle kayo yung anak, kala suporta. Sige, manguntana sad ko ni Kuan. Kanang Snake, unsa man, truth or consequence? Kanang truth, mutug-an ka tinuod ni Jasper, kung consequence na siya ipabuhat nimo. Nga imo sa gyung buhaton kay wa man ka mo pili og truth. So, unsa man nimo, truth or consequence? Saan ang consequence ko? Sugo. Kanang sugo or dare na ipabuhat. Truth na lang eh. Truth now, sir. Sige. Jas, ikaw panguntana. Sige, akong pangutana. Snake, kumutugan si Roy nimo nga ibog kay siya nimo, imo siyang sugton dili. Ganong dili man ako sugton ni sugton. Kanang kuad kay ang kanang pagong uyab man makafeel mo kuan og tinuod ba or dibinuan mo. Nga na makay. Mukis ka ni Roy if uyab na mo. Aron man ba uyab gud mi? Sobra pa sa kiss. Sobra pa sa kiss oy. Na o kano basta tinut niya sobra gyud sa kiss surgeon sobra gyud na sobra pa na. Tuloy si sir. Si unsa man Ayun, sobra. tagadi mo sa legit. Tanan gusto nimo buhaton nimo siya. Buhaton mo na niya. Karon. Programang ito ay rated SPD. So, Ko de Jasper de o kana mahigugma ka example o kana babae ana kung sa iya ko subuhaton ba yan mo basta sige ganahan ka. Ambot lang. unya atong third segment ba katong gitawag og bulgaray, no? Bulgaray. Pero again, dili ako'y manguntana. Ang manguntana ay sig-isa ninyo. So, Sige, sir. Snake,
ikaw pangutana ni Jasper Bulgaray, pangutana siya unya muspil siya sa tea. Unsa may mga balita or chismis bahin ni medyo maldito or sa mga membro sa inyong squad. Nya tubago ni Ano na yung Jasper. sample niya, sir? Oh, siya mauntana. Snake, ikaw mauntana ni Koan ni Bulgar Jasper. sa Bulgaray. Sa Bulgaray. Kanang murag mangutana ka nako dan dapat isulti nako ang tinuod nila. Oh, party ni medyo maldito or palti sa Koan sa inyong squad. Pero pwede na to Snake pag una sa ha. Unahon na to si Jasper para makakita ka Snake unsaon og panguntana ka na mabulgar gyud nimo mapabulgar nimo si Jasper. So, Just ikaw unahon nimo og pauntana si Snake Bulgaray. Bulgaray. Aya kanina lang akong pangutana kay Koan. Para na lang sad kay Snake para mabulgar niya ninyo tanan, sir. Okay, sige. Sige, Koan. Akong pangutana ni Snake, unsa ka tinuod nga magpailong na ka? Hala, Snake. Ay, sadik. Unsa man? Ako? Oo. Ay, Bulgaray din ka sa bahay? Oh, isulti ang tinuod. Sir, mapailong ako. Allah! Snake, nagkastorya biya mi ni Tinkerbell ni gwapa na biya Tinkerbell Snake kay niingon siya nagpailong siya unya although na kuanto kanang niagi siya og kaguol og kanang kahingawa kay nahadlok siya nga basig dili gyud munindot ang iyang ilong pero pagkahuman ninindot na gyud Snake. So excited na sad ka Snake? Excited kayo sir kay kanang gusto masad po ko sir good nga kanang makakita sa kog laki nga tarong sir ba nga kanang pinaka gusto po nako sir ba kay kanang kuan lisod kayo ning mga lalaki ron kay kanang kuan kanang Juicy. kanang mga choosy kayo kanang kuan ba kanang masad po ning arangan tagnaon kay para di kayo ta kanang di ta makagasto og laki ba. Lagi just di siya ganahan. Mo na di kaniya sugton just kay ganahan siya nga di man siya ganahan siya mo gasto just nya. Mo man ang ingon ko no. Hindi mo Jasper Amorin. Sige Snake, human naman kag nakagipabulgar naman ka ni Jasper. Ikaw na sad unsa may ganahan nimong ipanguntana ni Jasper para mapugos sa Bulgar. Oh, like about sa balay, kinsa tao sa balay, mga inana ba? Ha? Kana bang like mga bisan unsa ra ba? Mo-mention ra kag pangalan sa tao, humubulgar kung unsay nahitabo ana niya, mga inana gud. Sige. Kabalas din mo. Bulgar was Kimarda. Ay, vulgar si Kimarda. Okay. Si Kimarda daw, sir. Oh, si Kimarda is currently nana siya balik sa ilang balay sa Busay. Before naman siya sa balay nagstay because kuan naka-decide ra mi sir nga kanang mas nice man good if minor pa ka kuan gani ang mo-guide nimo to be ang mo-guide nimo para mo grow ka is imong parents ba. So currently naa siya sa Busay under her parents pero ang kanang iyang mga clients tanan kay amo gyapon siyang gitabangan like kami tibok sa team gahatag gyapon mi niyang clients do na siya sa Busay gadto gyapon mi Busay for mga projects nga among gihatag niya. Wow. So moro man mo ang daghan magong nangutana sir nga wala na lagi si Kim Arda and wala gid sila nakakuha og answer nganong wala na si Kim Arda sa balay. So wala na siya kay nana siya sa ilang balay balik sa Busay. Ba't padayon gyapon siya? Pasabot nga di na siya apil sa grupo. Man lang amo lang gihatag ang responsibility balik sa iyang parents para i-guide siya. Tinuod, sakto man sad no kay kung minor ka dapat tuwa siya sa iyang parents. So naana ta sa atong last actually di man ganin special segment ra ni nato. Ang ato sa ning segment nga gihimo ra gyud para ninyo ni Snake ug Jasper. So fast talk ni siya. Nako ipakita nga flashcard nya kinang tubagon dayon. Kinsa may una sir? Ikaw, Jas, Ako na. sige. Ako lang, di na nako ipakita, Jas. Ako ra diretso ipanguntana nimo. Jasper, Leyte Sige. or Cebu? Cebu.
Ikaw, Snake, Bohol or Cebu? Cebu. Biggest nimong insecurity, Just og Snake, kanang murag insecurity ba? Unsa may nakapa-insecure nimo? Just, Kuan ba dili nimo ganahan sa imong ay unsay imong dili ganahan sa imong self? Biggest insecurity nako sir akong bugas. okay, ikaw, Snake. Biggest security. Ah, Maulam mo sa kuan sir eh. usa lang unsa isulti lang. Unsa may Isa lang. nakapa-insecure nimo? Yung mga kasuya ba mga gisuyaan, masina ka ina na ba? Masina ko. Wala naman ko di man ko masinahon nga pagkatao. Di ba na magyud na isa? Ha? Hindi ka katulit ng lawas. Mo ina na ba? Ay kanang kuan sir, di ko kun ay kanang kuan ko sir, di ko confident sa ko ang self sir. Okay. Sir, mo nang Mo nang insecure ka. di man ko insecure pero di siya ko confident jud sa ako ang self yun, pero mo ra gid ako mo sa di gid ko confident. Okay. Jasper, Instagram or YouTube? Basta di pa maabot sa ko ang anak kid sir. Yes. Sige, Jasper, Instagram or YouTube? YouTube. Ikaw, Snake, Facebook or YouTube? Facebook raman sa ko perminti mag-FB man kay ana mag-TikTok ko sa mga naon. Sige mag-FB ka sa YouTube. Kamong duha, kinsay pinakagwapo sa squad ninyo? Ako. Dili si Glester. Ikaw, Snake, kinsay pinakagwapo sa squad ninyo? Ano? Guwapo. Dili day ka gwapo day ka, dili day gwapa. Ang pinakagwapo bitaw sa kanang squad bitaw sir kay si Medyo Maldito. Jasper, pili. 1, photography. 2, makeup. Or 3, vlog. Vlog. Ikaw, Snake, Mark or Medyo Maldito? Mark, ay dili. Alas mo. Kasi yung buron kay kanang si Medyo Maldito. Karoon ko na to, Snake. Ako nang taga chance. Mark or Medyo Maldito? Ko sa mga tao sir nga kanang naka ay kanang kanang gipasuya ako. Dapat pupili ko sa mga tao nga nakatabag na ako. Wow. Kamaog ikam tubag, Snake. Jasper og Snake, kinsa man inyong childhood crush? Jasper. Childhood crush? Wala man sir. Kinsa mo childhood? Ikaw, Snake, kinsa mo crush pag bata? Pwede artista. Ay, crush ako pag bata. Kanang mga artist. Ay, Justin Bieber naman ang crush. Sakto gyud si Kevin, no? Kibaos Kevin Snake, ingon siya Justin Bieber ko, no? Justin Bieber. Ako crush pag bata man sir eh. Pila na edad ato nimo na crush kan Justin Bieber, Snake? Lucy. 12 pa. Jasper. Sa year. Ambot usa na nga year. Jasper, what's your best decision that you've ever made? Abot 12 siguro na. Option naman. Nangutan na ba si sir? Ano sige, ba sige. pangutan na sir? Go. Nakoy bagong pangutana para ni Jasper. Best decision you've ever made. Jasper. Ang pagpili sa asa ko karon, ang asa ko Wow. path karon. And kamong duha, unsa inyong favorite Bisaya expression? Kuan. Unsa ba yung giatch? Giatch na ako. Giatch. Ikaw, Snake, unsa man? Balikas good sir. So giatch ako masulti. Ikaw, Snake, Favorite expression o Bisaya? kanang Bisaya nga expression. Kanang pirmi nimo isulti ba? Pero minimo isulti ba? Masuko ka, malipay ka, magali mong masulti ba? Suko kang wala raman. Normal raman ako ay kanang normal raman ako ini-inspirahan sir. Like, di ba? Kaya bang like, for example, samok, like, bisan nakatawa ko ko samok, mura gina na ba? Masuko ko samok, mabalik-balik ganyan ako nga word. Unsa may mo balik-balik nga word? Like mag-ML ka, Kanang naman sir. ganun. Sige, Snake, what is love for you? Unsa man ang gugma para nimo, Snake? Ang gugman ako. Oh, unsa man ang gugma? What is love? Unsa man ang gugma para nimo?
Ang gugma nako pinaka-importante jud nako kung unsa ang ako ang ako ang gusto mo gunay ay usa man pasabutan na Di ba? Unsa ang gugma ba? Unsa man ang para gugma? nimo ang gugma? What is love? unsa nga love ang usay klase sa love Dili, love. Kanang higugma. kanang gigugma nako nga laki Bisan unsa, like unsa man para nimo ang higugma? Unsay meaning sa gugma para nimo? gugma di mo ko pasabutan na Ugma pa daw siya matubag sa gugma. ay kanang Unsay meaning sa gugma ba? Unsay meaning sa gugma? Sige Snake, assignment na nimo Snake ha. Sa sunod imo na nang matubag. Imo Ay, kanang, i-vlog. sir, ang kanang ang ako ana nang masulti sir ang wala pa ang kumasulti sir wala pa kanang wala pa ko yung nakita sir nga kanang pinaka-importante dyan sa kung kinabuhi sir wala pa lalaki sir nga kanang ganahan dyan ako kanang ganahan dyan ako sir nga kanang kuan sir nga kanang kuan sir nga kanang makauyon silang Jasper bro nga kanang di ko kanang kuanon sir nga kanang Di ka pangayuan, di ka binuangan. kanang sige mo kanang ano Kaya ko yung favorite. dili jud kanang lain apason sa ako sir ba kanang ako di apason Bitaw. Lagi Snake. Anyway, Snake, kana pwede na gid na nimong assignment, pwede na nimong content. What is love for you? So pwede na nimo amo nang tan-awon sa imong YouTube ha. Jasper. What is love? 10 minutes, what is love? Oh. Jasper, imong favorite drink. Favorite drink kay milk tea. Ikaw Snake, unsa imong favorite nga pagkaon? pagkaon lechon Oh, nya sa inyong duha, who or when is your first kiss? Kanusa man inyong first kiss? Jasper. First kiss, since birth, kay pagbata, gikisan mo kong nanay. Ikaw Snake, first kiss. first kiss Kinsa mo first kiss? Ala. ay kanang Ludugan. daghan sir ig Di ba first man, kasi pinakauna ni mo nakisan. Pero katong first gyud, first. ay di ko kabaw Di ba first kaya ni mo nakisan nga? ay bata pa ko wala pa sir Wala pa ka naka first kiss? Wala pa ka naka kiss? wala pa ko pagka Imong lalaki, first kiss. Kana first kiss sa laki. ibulgar na ko na dira dili na ko ibulgar wigi Nahuot para pa akong tugkan para pa sa lago. Niya. Hala ka Snake, lain na sana nga topic nga imong pwedeng himuon sa imong YouTube. Kung unsa kinsa imong first kiss, pwede na ka maghimog another content ana. Jasper, kapila na ka na in love in your lifetime? Every day I'm in love. Ikaw Snake, 1 million subscribers imong ganahan or true love kanang tinuod yun nga nahigugma nimo? Pili, asa man ka, 1 million subscribers nga moabot kag 1 million subscribers sa YouTube or kanang naa kay true love kanang true gyud nga mahigugma nimo? Depende sir kay buti libuga ay depende ra po sir kay marag mas pilion pa siguro nako ang 1 million subscribers siguro sir kay magunsa man sad po ng unang laki po nga kanang mag-ipon tuod min duha pero pareha ay kanang pareha min duha way mga sapo way mga kwarta ipagtutoy yung mga tiyan Practical kayo. kanang mas pilion na lang ako ang 1 million subscribers sir kay pila ra mo kwarta na ko ana Good answer, Snake. ay kanang lami man maguyap-uyap sir pero kana sang naisig kwarta ba kanang di magkalig Unya, nga di man gyapon nimo sugton si Roy nga daghan naman nagkwarta si Roy Snake nga sige naman nagpanguyab nimo. para niya sir kay di na gina manguyap sa kuwa sir di na gina manguyap sa kuwa sir kay babae na iyang gusto sir sa kuwa sir di ko ay kanang kuan ay tabang ra na siya sa kuwa sir ug makauyab ko ug karon tarong nga patinga ay kanang mas niya ka kanang like kwarta siya sa 30 Kamong duha, pangutanan ako ninyo. Unsa may best part sa imong lawas para nimo Jas? Unsa may best part of your body? Best part, smile.
Ikaw, Best part niya, smile, bubu. ikaw Snake. Best part sa imong lawas. This part, niwang. Pareha kami tubak, sir. Ay, best part, kung sa daw, best part sa itong lawas. Oo, best Lips part na sa lang, inyong lawas. Lips ako, sir, lips. Mao nang Kasi smile. best part sa lawas. Ikaw Snake. Dire, arms. Wow. Ah. Bebe, pakita ko no, imong ka-sexy sa imong arm. Igamay na ba? Igamay na. Hindi gamay na biya akong muscle baya sir, di pero sa oras sir nga kanang kuan. Giyon sa man nimo Snake. Oh? Hala, seksiha na oy. Yun sa lulot ni mo, Sek. Ako kanang masulon ay kanang kuan ko gimay sulay po ko sir. Ano sa singan? Misulepo. Meso Laipo. Kuyawa oy. Snake. Di Jasper sa imong biggest idol. Biggest idol si Medyo Maldito. Wow. Ikaw Snake, talent portion or question and answer portion? Unsa may ganahan nimo kanang mo apil kag pageant, asa may pilion nimo kanang talent portion sa pageant or kanang question and answer kanang panguntanon kag question nya patubagon? Question and answer na lang kay diha man ta maray na or makuha sa top 5. Kasi na siya kapang top 10 pa, no? Anyway, kamunduha, Ano na pangutan na. kinsa may last person nga imong gihilakan? Ikaw Jasp o ikaw Snake? Last person nga akong gihilakan. Kinsa man akong gihilakan last eh. Wala mo ko madumduman, sir. Ako madumduman movie. Okay. Sige, si X na lang. Si X. Ikaw Snake, kinsa may imong gihilakan nga bag-o lang nga naghilak ka tungod niya? Akong mama raman sir, wa may lain mama raman gid ko mo. Jasper. Kay, ano ba si mama man gud sir kay ay kanang kuan ba ay kanang may ubos man gud si mama man gud sir na ay kanang sa mga tao man gud sir basta na imong bully na ko sa una maura sir. Kanang malain siya. Jasper, kinsa may nakaila sa tanan nimong sekreto? Akong ate. Wow. Maguwang. Pila day mo kabuk igsuon, Jasp? Tolo, sir. Nakoy kuya, nakoy ate niya. Ako. Nakoy ako. Pati akong ate may pinaka-close na ko. Siya kay Bautanan. Nice. And ikaw, Snake, kinsa man ang tao nga makapakilig nimo? Makapakilig na to. Aha. Kuan man sir daga. Kanang pinaka makapakilig yun mo basta makakita ka niya. Sis. Si Kuan sir. Si Medyo Maldito. Ay si Jasper naman sir. Dili na tinood. Ay si Kuan sir. Si Alfred. Ay, Hala. Tugan, si Kinsa. Alfred Kitsa. lagi. Ay, ako masulti. Ako isulti. Ayo pa ulo. Ano si Alfred ay ko na sa Sige. Si Alfred lang daw iyang i-disclose. And akong last fast talk nga question ninyo, both ninyo, unsa inyong Christmas wish? Mahuman na ang pandemic para makauli na, sir. And back to normal na tanan. Ikaw, Snake. Gusto ko sir nga kanang ang wish ako ani Pasko sir, gusto ko sir nga kanang mabak to normal na ni sir na maka Kapiying, oy, first runner up. Kapiying, lahi po di mong answer. Zaman ni siya, kapiying ay answer, sige. Lahi po na answer. Gusto ko sir nga kanang ma-okay na gid sir kay para mabalik na mga ramarampa sa mga bayot o kanang mga biga nila. Asa may mga lupad. Sir, so kanang enjoy lagi yun. Balik na enjoy sir kay boring na kaya sir. Daghan kay salamat ninyo, but before we go, na ba mo yung mga current or mga future projects nga ganahan ninyong i-promote or kanang business ninyo? Ikaw, Jask. Guys, if you need premium water supply, like especially alkaline, guys, grabe among alkaline, guys, kusog kaayo. Kay healthier ni siya compared to other water, kay it's a level up water. So
visit lang mo Aqua Boss na ami sa Mango, General Maximum Avenue or sa among page Aqua Boss kana. And all our social media accounts guys, please follow, like and share. Ikaw Snake, imong message before message nimo imong promotion. Ang message guys ay kanang guys parehara gyapon sa kang Jasper kay kanang boss. Dako ra sad kayong Just kapiing na sad oh. sa among ay sa ilahang business kay kanang kuan pud kanang maura jud kayo ay kanang Mora jud kayo. happy ay kanang happy ko nga kanang na-appeal ko sa kanang business ilaha kong gi-appeal maura. Lagi negosyante na biya ka Snake nya magsige lang gyapon kuno kag ML. Tabangi sad si Roy diha. Pag-alsa sa tubig Snake. Mga gapon. O kanang unsa kanang kuan sunod naman ko. Di ba ingon nga kanang email ako siguraduhon gyud. Pud kano? Oh. Bitaw. Sige, so unsa man inyong message sa atong mga viewers dinhi sa Sikwati sa Magstorya o especially sa inyong mga supporters? Kuan, akong message nila sir, first is, especially sa mga Bisaya sir, is please love local kay kita actually kita mo magkasinabot so kita gyud magtinabangay so Magstorya among channels and all other channels nga Bisaya, let's support them kay kita ra gyud as in kita ra gyud magkasinabtanay guys, so kana support everybody sa industry. Tinoo jud, no? Nya growing biya kayo ang industry jazz ang Bisaya. Remember, there's 33% of us sa tibuok Pilipinas of 110 million Filipinos nga Bisaya speaking. That's easily mga 36 million, no? So, imagine ka na, kadako ana nga audience sa Bisaya nga atong pwede kuanon kanang i-reach sa atong mga gipanghimo nga content, nga Bisaya content. Ikaw, Snake, unsa man imong message sa imong mga supporters o sa mga viewers karong gabi una? Ang ako ang ma-message ninyo guys, dako kay ko pasalamat ninyo guys sa inyong pagkabutan guys nga manginatagon guys sa mga sanina nako guys, mga sandal, mga accessories niyo guys gihatag niyo sa kuana. Og sa mga sponsor nako kanang kuan kanang sa mga may sponsor ako sa mga skin or sa ako ang sa ako ang pahamisan na kanang ako pud kayo tabang pud sa kuwa pud nga na aragan sa ni ako ang lawas og ako ang pamorma so ako kay pasalamat sa mga tao sa mga support nako kay makatabang pud sa ako ang family pud nga ako na bawasan na pud ang amuang kadisod pud compare sa una mas ming lami mi karon kaysa sa una guys na among sa unang sa kaluoy so maura. Salamat kay sa inyong pagsuporta guys. So, One day sir, napukoy aday sir. Go ahead, Jazz. Sige, Jazz, go ahead. Ako sang hangyo like especially sa mga Bisaya is atong tangtangon ang mentality nga kumutan-aw tag Bisaya rasad, it means nga judgment ta or unsa ta inana man god like we think nga kumulab ta sa atong ay dili ni majority ha basin i-take ko ninyo as i-take ni ninyo wrong pero ang ako lang is makasuway makadawat man gud mi inana sir ba like sa comments or kuan nga mo na sila nga gibully daw kani gud specific example ni comment siya sir ni email nako ni chat nako like grabe gud ingana siya nga kanang thank you kaayo sa video Kuya Jazz kay at least na happy ko balik kay pag adto magud nako sa classroom pagkakita nila nga kanang ga-support ko ninyo as in ila gyud kong gibully nga Digimon daw ko inani daw ko and college na siya sir engineering student so akong hangyo sa tanan if wala man gani mo nag-support please don't do that sa mga nag-support kay it doesn't make you superior over them. Tinoo jud na no sus thank you kayo ana nga message Jazz and guys support Bisaya kay kita ra gud no nya kanindot sa ato mga content dili ba na bakya atong music sus murag Hollywood level na ang atong content relatable kayo atong content di ba na ingon nga low quality gi tarong gyud na nalingaw gyud di ba mo viral pagod so ayaw mo ana nga i-look down ninyo nga judge kanang mga mutan-aw Bisaya kay kita ra biya we are 36 million Filipinos
So daghan kayog salamat ninyo Jazz and Snake, ngilngig kay mo and congratulations sa inyong naabot. Ako lang hangyo ninyo padayuna gyud na ang inyong gibuhat kay daghan kayo mo fans sa makausab kada Sabado sa alas 7 sa gabi. Dunga natong lisod-lisoron, kulikuton ug ukay-ukayon atong sunod nga guest dinhi lang sa Sikwati.